ko muna ko ni Bulay. Ano buhaton ani? Ang sama kaya. Ay katarantar niya, good. Di na kalihok ni Mugtarong da. Tungod na imong kalaki din ha. Ingon man sila nga suhiron ko nila ang tanan. Ayaw, lagi. Mangita nagdapit niya, asa nato ni butang ning kanding, kaya di mahimog, anhilang na dinhi kay bantang kayo, makita yun. Oh, gyud karo gyud kay na. Baka na magunahon na pag maayo. Ay, ka-tens good. Kung sa mga ay. Magbuhat lang katag tanil lagi. Tanil. Asa man sad? Dinhi good. Maglungag ta dinhi hanto dito sa ilawom sa kawayanan. Talawom good. Oh, siguro magana to nga di makita ng kanding. Nga dito sa ilawom sa kawayanan, dito na to ibutang ang tangkal. Baan tani eh? Gusto no? Murag maayo. Nya ato lang ni pagawas ng kanding, inigtakdol na sa buwan. Sakto sa? Nya, trabaho na yun na to. Oh, karong gabi eh. Ito ba onda yun? Murag nahuman ka na sa kagabi man. Dili, murag duha ka adlaw. Hisgot ko gabi unya. Adlaw na pud ka. Unsa man adlaw o gabi na to trabahoon? Duha ka gabi lagi. Sayo pa ganita. O ka na. Pero Gaya eh. murag di siguro na mahuman og duha ka gabi eh. Pagkaot lang udaan god. Ug nitso pa unta na mahuman ginag sa kagabi eh. Dali ara na. Nya, tunnel man na imong gi pabuhat. Lisod tag humana na eh. Aw, husto. Manuhol tag mga tao. Tinapula na ka. Itong daghan tag kwarta. Manuhol tag mga tao aron pa kauto nato, patabangon nato. O manuhol tag mga tao, yun. Nya dila na to sultian nga dito na to taguan ng kanding. Ya, pag magtingali ka. Oh, bitaw na bitaw. Unya malilong ka na nato. Ano gud taong di, oy? Ingno na natugod ko na mangutan nga ano nagbuhat ato, ingno na nato nga magbuhat ta og kanang natay gipangita treasure hunting. Ano ba? Samo tayo nung problema ino nato ron. Gato ko tago ganita na noon. Ya maghisgot kag lain. O sige, ingno na nato. Samo tagubot na atong pagpuyo. O ingno na nato nga magbuhat tag kwarto god, extension sa tong balay. Kay buhan kung mamatay ta diretso lang tag lubong dito. Maghimo kag nitso imo. Dili ni Choy, yuta ra ko. Haka nimo eh. Di ka sila matingamon. Ngano matingala man sila. Nga atong buhaton, pakawto na nato sila kutob sa tunga. Nya gabot sa tunga, atong pahunungon kitay mo tiwas hanto dito sa ilawom sa kawayanan. Dito na to buhatag kwarto. Nindot unta na imong idea da. Pero murag lisod man buhaton. Lisod buhaton? Basta na'y kwarta bon, wag yun na'y lisod. Sa kinsa pa tong suhulan diya patabangon na to, wag yun na'y lisod. Ayo lagi, naibaw ko. Ang kwarta di na question. Dagham na kwarta. Pero sikreto man na nga to. Oh, manikamot lang tagod nga dili na mabulgar tong sikreto. Sabaday. Karong panahon na, lisod na kayo mon. Tagsa na lang kayo ang tao nga kasaligan. Na mo'y mutago sa atong sikreto. Mausad no, labi nagmahubog. Katong si Isyot. Or may madali-dali unta nato. Na, Yung sound. mahubog to, tabian kayo. Kinamuhunong. Wala diha. Pero sinilo, good. Ay, samot, basa ka itong baba, oy. Sige, di pa mahubog. Kasaligan. Mura tong silulong og baba. Mao lagi, mao gyud na nakalisod gyud. Unsa mo na to na, kung manghuhatag tao. Nakasiguro ka, nakasaligan na. Be, wala na agi ko ng pagmayo. Mientras tanto, mangita tagkataguan na ng kantinga. Kaya wata kay baw, anytime mo, anito sila galit. Nang inspeksyon na ra ba sila? Nasugod na. Sao na lang, mabulgar. Ang imong dream.
Padalos-dalos. Di ka magunahunag, maayo ba o di? Klaro rin mo eh. Bon! Alisa, Bon? Kain na sada! Alisa! Murag diya sa luyo ang kawayanan ba? Siguro natin kabutangan diya sa tangkal skanding, no? Okay ka, ha? Kinahanglan ugma mo sayo gyud ha. Ato ibutang diya ang tangkal luyo diya sa kawayanan. Murag sakto ka. Ako sa ngipit pa ako lang iyungan ang tangkal. Anong ba'y makakita na to? Oo, Unoy! Kuha niyo mo ah! mayroon sa'yo. Para di sila kabantay nag-inspeksyon na to. Kapag kalungag si Munday, samutang ka, maglakaw tang waisod atong tiyan. Naraba akong mga anak sad, mga tuog pa. Kinahanan, ignakaw anak, mamahaw gina sila. Lain mo kayo mong lakaw tang waisod atong tiyan. Mao. Wagi ayo. Way labi trabaho kung may suda to tiyan. Naman ato sa palungagong si Munday, kaya rin na isod atong tiyan. Loy, kinsa bang anak ka nimo nga imong dadon? Si Andoy. Umbot ka si Munday, makuyog bisag ha. Si Helen, oy. Di mo kuyog. Di tong kuyog eh, naman tayo trabaho. Kuan manggod. Nagpahinomdom mo na ko si Sir Marlon. Ngayon sa man? Ni Helen. Pagkusupa ka na matoy. Pero mag-agad na sa akong anak. Tabangan na to si Sir Marlon, oy. Swerte na kay mo ano, oy. Makaumagad kag dato. Nya magkakumpare pag yun mong Yorsibyo. Kanindot na nimong istorya matoy eh. Kung saan mo ko kung akong anak ko, hindi mo ko ito kadiktaran. Sus nako nang kayo ng kahigayonan, eh. Nyawa, masal mong yab si Bonnie niya. Nakapiligro diha. O magkauyab das lang duha. Still ano ko palas Monday ay. Di man alisod si Helen ba? Ipakita mo pagkaharis pa ni Malay. Samok na kayo toy. Naam sa ray na gud nga isog pas lang pinig. Uy, bangon na mo, bangon na. Bangon na, Androy. Sige na, bangon na siya. Paghakot ng tubig. Mata na kasi lungag na. Uy, Helen, saan ka din na? Saan man ka? Wato na ko na eh. Malamang kaon. Mamahaw sa ta, ngi ka magkape ta ha. Ano may busog naman ko ni. Mao ba? Ikaw na lang. Nangawatas ako ha. Oh. Ay, sa kunay. Sige. Sige, pagamping simula ka, ha? Ay, sa kutay. Monday. Pagputos niya para bawo na to, ha? O, sige, siya ko ay bahala na. Adto na ka Dailin? Oh, maayo kay bugnaw pa. Magkuyog mong tatay? Oh. Sige, ari sa kumatoy. Kanang Dailin, kadiyot ra gud. Unsa man? Si Sir Marlon ba musugat ko to siya nimo, inig pauli nimo. Ano yung makusugaton nga? Naman silas nanay nga akong kasabot. Tagaay lang ko gigayon si Sir Marlon day nga magkaistorya mo. Kayon ko tawa na kinanglan na, oy. Balik mo ako. Uno. Uno, dos, tres. Hinay lang. Nyara ako din makit. Wala. Kaya mo di. Kaya mo. Uno, dos, tres. Okay. Nyara. Kaya mo di. Kaya lagi ko udan nila sa ubos. Tara. Ay. Ano nga ko naman?
hindi ko yan. Ato rin datong dito. Saan man eh? Dito sa kulit ka, hilig maaptan ka. Ha? Uno, dos, tres. Kaya? Kaya mo ka pero. Una lang sa floor niya ng Jalsa. Sige. Una na. Sige. Una na. Sige. Ha? Okay, 1, 2, 3, go! Okay. Hinay lang. Hinay lang. Sige. Hinay lang. Sige. Saan kita? Kanita. Oo. Hindi mag-driver. Ito may natin, ha? Ay, ito, Jimmy. Ako diha. Karihan mo. Uno, dos. Ay, siyempre. Papapoy. Ay, siyempre ka. Lagi. Tara, padula pa. Okay, sa kanyo. Tara. Isa. Lagi na yan. Okay. Manual. Okay, hold on, go. Ito rin nakalsa. Uno, dos. Okay. Okay na lang. Oh, yan na na. Tidak usah. Sah. Kung para sa kita ko, 1, 2, 3, go! Hoy, paglihok na mo di, hoy, mga bata. Sige na mo. Taas ng adlaw. Imo ginang dadon mga bata. Kinahanglan gadong ko na sila, kaya aron may madali. Nya, di man manguyog. Adi manguyog. Pero gimingaw na sila sa Latigos Cabaw. Ha? Sus, day palabanan ng latikos kabaw eh. Usam di ay. Ano dadon mo ginanimo sila nga di man natrabaho sa babae? Ego ra na silang magsusi, magduki-duki kung kinsay nagtago sa kanding. Unyang makakitag away sa mga tagbay. Way manghilabot ana nila. Kay naamis matoy. Nga usa sad ila kong amahan. Sa ako na silang pasagdan. Mga kinsay magbinuang. Ay, may mayong si Andrew na lang imong dadon. Ayaw lang si Flor. Bitaw, Noy. Andoy! Kay Lucky man. Andoy! Dire! Manawag din na. Guyog itong tatay nimo.